Asa man to eh. Ganina lagi kong pinangita ko ba? Nagunsa man ka, doy. Unsa man ay mong ginapangita? Uy! Mayo kay niya na ka. Kaya po ni mo niabot eh. Natagbaw na kong pinangita sa listahan ba? Asa na ka to nabutang? Imo naman siguro tong giilo. Imong gi sunog ba hinuon? Tabangi ko pangita ato be. Ganina ra gyud kog sige tuyok-tuyok diri sa balay ba. Halos na lang malipong ko. Perting sus, ambot asa na ka to gibutang sa ilaga to basig guyon tong ilaga ba. Gitangag. Unsa man gud na nga papel imong gipanita, doy? Katugong papel nga naay cellphone number na kabutang. Ginagawa Bote akong ginapangita ba. Ganina ra gyud ko sige balik-balik ukab-ukab aning libro diri. Abi na kog nasagol diri sa imuhang mga papel pod. Wa man di ay. Unsa day na ka-importante nga imo amang gipanita? Importante kayo to oy. Kay number to sa ako ang X. Na! Maron! Sana all. Ha? Unsa na all? Kay naa kay X. Mao gani akong gipangita no. Kay ako siyang tawagan. Wa man makit eh. Ambot unsaon na lang ni. Oh my God! Pakyas ning tawhana ni. Gauyab-uyab day ni. Impas jud kang komandar, doy. Sana all. Ayaw gara-gara ba? Mao pay wa pa nako makit eh. May pag muktabang ka diri pangita. Sa te sa nagkinutil, pero dugang sa plano ba? Sana all. Siya ting kinutil. Wa man gani tay tuba diri. Siya ta na hinuod kinutil. Mo pay kadali ko kay ako nang tawagan unta to. Saon man ni ron? Unsaon day nimo siya? Nganong Ginagawa imo man mo. tawagan? Tawagan ako kay maningil ko sa iyahang utang. Dugay na kaayo to. Na, unsa gud di ay? Sana all.